Hi everyone! So, it's a holiday man, Mayo Uno, International Labor Day. So, walay trabaho. And nakalugar og road trip. Actually, moadto mi sa Ubay, pero nakalabay mi ani nga signage sa Hagna, no? So naka chance gyud ko og pahalagway diring dapita, no, sa ilang signage katong welcome to Hagna, the original Kalamay country, Hagna. So it's really nice to be home in Hagna. Kay diri ko natawo. Although wala akong nagpuyo diri ko nagtawo. So akong giingnan akong manghod si Vian nga hinahinay sa diring dapita kay gusto ko mutan-aw sa lugar diin ko natawo, no. So mao ni ang ilahang public market, no, business center, no, nindot na kaayo. Hapsay na kaayo, nahapsay pud ang ilahang mga modes of transport, no. Ilahang mga motorela medyo na modernize na, og ditong dapita ang ilahang pantalan, no. And diri pud banda nga side is kadtong simbahan, no, ang Saint Michael the Archangel Parish Church, where I was baptized, no, mga 50 na kapin katuig ang milabay. So it's a very sentimental road trip kay nakalabay ko sa lugar nga akong natawhan o sa lugar nga akong gipunyagan o sa lugar pod nga diin ang akong inahan nag-teach sa Colegio de la Medalla Milagrosa, no, Catholic school. And nice kay ang feeling nga mura kog na excited nakalabay sa Hagna kay it's Hagna has always a place in my heart gyud. Sige ra ko gahandom nga bisita aning lugar, puhon-puhon kaluy-an makabalik ko, balikan tani, especially ang Pangdan, no, Barrio Pangdan. Kay sa Barrio Pangdan ko natawo sa balay nilang ang Hingnong Sikon Galolo, no, diri ang mga galolo, very kind-hearted people nga misagop namo ni mama na samtang si mama nagtudlo sa Medalla Milagrosa, sa ilaha siya nagpuyo og gitreat nila si mama as a family, and hopefully naapa sila diring dapita aron inigbalik na ko puhon ako silang mahimamat. So nagpadayon mi, no, nabigar didto padulong sa Ubay, moadto mi didto sa Kagting kay mag-attend lagi mi sa birthday sa ako ang ig-agaw nga si Titi Jerry, wedding anniversary pod nilang duha ni nang Esther, og sa birthday pod sa ilang apo nga si Bayok. And very nice gyud ang weather, ni cooperate ang weather, nindot ang mga talan-awon, very refreshing ang environment, ang atong makita ang mga kabukiran, pero sad to say pod ang ubang mga bukid in tawon nang itom tungod kay nga sunog tungod sa perte, grabe nga kainit. And nihapit mi kadyot sa farm sa akong manghod kay iyang i-check ang iyang dragon fruit. Gipatilaw mi niya sa iyang dragon fruit, perting tam isa. Muna'y unang bunga sa iyang mga dragon fruit. Unya nagsuroy-suroy pug ko didto, nakita ko og mga tiwalag nga mga watermelon. Napay mga watermelon nga maihapra napa didto. Tamis pud gihapon bisan og off season na. And nagpadayon mi padulong dito sa Kagting Ubay. Nindot ang weather, nindot ang view. So nangaupaw na in taon ang mga bukid, ang uban na nga sunog tungod sa kainit, pero hopefully muulan na para maulian na ang ilahang mga porma, no. And niabot na mi sa Kagting. Layo makagipuy-an Titi Jerry oy.
gitagbo mi sa mga anak duha ka laki ni Titi Jerry. Kaya ron mo guide na mo asa mi parking. Layo-layo jud di ay. Kaya gipaagi mi anang murag pilapil. Medyo cold pa hinam ning among giagian kay tight ang dalan. Makaagi lang ang motor pero it's very nice kay ngano naay swamps, naay mga tunaan din ha, naay mga nipa, palm trees, naay mangrove trees, and then sa unahan naay palm oil trees, no? So first time ko makaagi og mga ing-ani nga klase-klase nagsagol ang salt water o ang fresh water nga mga tanom, especially kaning palm oil trees, no? First time pa jud nako maka up close and personal ani ang mga palm oil trees, ing-ani di gid ang mga dagway sa malapitan. Murag sagol adventure ning lakawa ba, kita na pugog kabaw o hindi na ako sarang makita dito sa Tagbilaran, no? Kanang ilahang kabasakan uga in town kay wala may uwan, so mao na ang ilahang pamuyo, no? Ang balay ni Titi Jerry nagama siya payag-payag din ha. I'm so happy for him. Happy birthday to you. Abot yung kagting. Ay abot pa juga kay lugar ang mga nangante. Ganon dito. Ipakuratan manis mga. Oh. Kay Bauko. Oh, kay Bao, kay Bao kami duwa. Guys, karon sa mo si Junjun. Nganita ani day oy. Mo Uy. wa mi silingan day o. Oh, imo mga silingan, mga palm trees. Oh, mga has baksan. Unsa mga has? Unggoy. Nay daghang palm oil nimo? Ani? Ah. Ani pamong. Sa may mga bunga ani wala man. Na-amaze jud ko nagtan-aw silang lugar kay perting dakua man di ay ni siya ka farm diring dapita. Nya na-amaze ko sa ilahang mga pabo ug mga itik na dinghang dapita nagpalandong sa palm oil tree. Wala na pug kuni adto dito sa ilahang murag kubo-kubo nga gamay para sa mga itik. Na ako noy daghang itlog dito. Ha? Anay nila din ha. Oh ba? Hala, pabo. Hi, Doy. Mag-asal kag pabo? Lechon. Ang lechon? Wow. I'm already in Kagting Ovive Hall. Na dito, nag-prepare pa sa lechon nga pabo. Okay. For the birthday of my cousin Jerry. Here in Kagting. Ang ayang farm diri sa Kagting. Hi! Anong kaguluhan to? Hi! Woo! Bibuha man mo buha-buya gani oy. Hala, I like. I like. Hey! Nang kinagosya niya yung chef, oh? Dewa na nakuha, di na naman sa palit. Ha? Lagi, nindot ba? Agoy. Niabot na sa Kagting ang shrimp. Oh, yan sa po ni. Ay, manok. Yes, Bisaya. Ano sa po na? Wa pa naluto. Oh my God, wala pa naluto. Follow. Oh. Naapa, oh, luto nun. Hala, kabibo ba? Happy birthday na, happy pa. To pa lagi ang katong pabo kay gipanitan pa. Hoy, kabibo pa sa mga chef aning dapita. Bahala. Okay na nante. Aw, alin ang kuan na be? Oh, ikuan na ni. Kana ba?
Ay, me. Oy, very good kay red rice. Black rice na day. Oh, black rice. Oh, nice. Wow. Oy, automatic naman lagi. Ingog lutuonon pa na pa man. Dari mo sto nga. Kinsa may mo kutsilyo ano may problema sa tong kutsilyo. Tuan dito sa gawa ato anila. Andi ano bagaw. Oh, kinsa may ko sa gawa niya. Ang mga soft drinks din ha, untahan mo. That's from Leyte with love pag yun oh. Yeah, wedding anniversary party. Hoy, ayaw na kayo. Ooh, ice cream. Dari na makilit. Landong ba niya? Uy, dali. Come on. Dali, come tulon sa biya ka diha yung after. Kamu na pud anting. Tapi. Oh, exit na ka doy. Dayon, exit na po sister. Sa exit po mama, madong pagplano, madong. Yang katong dagkutan. Bless the food sa taoy kay nya dagkot ikaw man. Sige. Sige. Okay, mga Sige, ganda mo lighter. Ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nangito ng mga man, Diyos nga nabing gamanan. Salamat Lord sa kay gayunan. Nga nagkatapok, nagkayusa kami tanan. Ala, sa tulong pagkasyon. No? At ang tauhan ni Papa Lodire. Wedding anniversary po ni Papalo o ni Mamala Esther. Ayabi na po O adlaw usab nga natawhan ni Mayok. No, Lord, tubanimi Lord. Salamat sa imong pagkamaayo, sa imong pagkamangihatagon. Salamat sa mga grasya, mga panalangin nga naangkot sa tabusa kanamo. Lord, aniya sa mga tubangan kini pagkaon, nga mga pagadawaton. Nga gikan sa imong kaayo, hatagi kini, dugangi kini daghang mga mineralis o mga bitamina. Makahatag ka piskay, kabastog sa tagsa na mo panglawas. O Lord, panalangin ni usab Lord, ang mga tao nga nagpreparar ni ini. Sinintanan Lord, mong gipangayo ko salamatan. Sa ngalan ni Jesus, ubal sa Espiritu Santo, tanang dugong himaya, diha lamang kanimo Ginoo. Amen. Amen. Ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Diyos. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yay! Posporo! Hey, murag mayor. Happy fiesta! Ay, happy fiesta! Fiesta biya po sa Tagbilaran, no? Pero amog yung gibiyaan ang Tagbilaran. Birthday boy. Oh, wako nagmahay nga ni skip kog fiesta sa Tagbilaran karon kay nalipay kog dako nga nakakita ko sa akong mga igagaw, sa mga kaila, sa mga amigo, na akong mga pag-umangkon, no? Naghan, no, lipay, makalipay sa dughan nga Hi, Eton! himamat o makahalubilo ni mo mga partidos. Gabi na ang ining okasyon nga kasaulugan sa adlaw na tawhan sa akong igagaw nga si Jerry o ang wedding anniversary po nila na ng Esther. Happy si Mama La kay nagkuan niyang mga apo. Guy. Lain ba ko lang? Bahalina kinang tiner. Kanang landong. Halina na o tuba. Ooh. Bay lami lagi nga ice cream. Mangisuso ko ani bi. Ala, sa ko na daan. Oh, unsa flavor?
Queso. Ha? Keso? Butong. Oh, yun ay vanilla. Alin kayo mong ice cream, Day? Ha? Halin ang ice cream, kainit kayo. Para man to. Oh, Sa mga bata o sa feeling bata. Oh. Fall in line. Hoy, sapaw-sapaw ha. Linya. Ano lami ama? Asa may butong? nga, to pa dito. Ay, oh. Oh, nakahurot na kong isa kakap. Mupila na pug ko. Lami ang ubi. Lami siya sa gulon, oy. Aw, di ganina sa Alvin bitot eh. Taman bidalya. Lagot-lagot pa niya. No pause. Nara ang taga Bantayan Island. Hoy, moadto na ba ta sa ilaha? Lagi May. Ha? Kay Linaw. May? Unsa nga May? 15. May naman ron, May wala ron. 15. Pista, 14, 15. Mista ta sa ilaha. Sige na ba? Sige na ba? Birthday naman ako 13. Ay! Ay, what good? Ay, dili jud kasi ga. Kalito ya ka. Woo! Kare-kare ka. Siga. Kani. Ito na lang tanan. Kani. Ay, hala. La. Ang kakuan. O dili man gud ako ipon. Di lagi. Nalasaw man ang mga magdungan. Ginawayo ko lagi. Diba ba gagalaw? Oo. Ah. Wow, iwan mo kanya. Ito kayo. Di man musika diyan kandila, diyan kay kambayok na lang iyang gikuan. Ito, ikuan na. Laison. Bibo kay tan-awon no ang mga tao nga nangaon under the palm oil trees, uban dito sa payag, no? Nice kaayo. Ay, kiss! Kiss, oy! So we had the chance na makapa-photo ops nila no sa mga celebrants. Yay! Atay din. Dali. Ang mga kwan di ay chikiting di ay. Mga po. Ilang bayag ibuka na ilong. Kantay na si Muta ron. Ang simod. Hoy. Hoy, wala pa! Dito ka tapan di malata. Nag-inulitaw naman pud. Kana. Hoy, standby ra ka diha. Eh, si Biko kay Labuan. Na. Mawala na pala na baba mo na ito. Malagi. Wala labot. Nahuman ako no siya oy. Sige. Hoy, bayag. Usan sa agpot. Ato na lagi nagkuan na. No. Wala ang anak. Hindi ba klaro yok? Hoy, Dines, dali are. Pagdali yung pagrampa-rampa. Yan naman ni Kadwa. Pagkabasan mo ko. Kapuya, picture ko na ako naman. Ambo, ikaw. Ah. Sige. Sa tarong, Dines! Hawa sa mo diha, bayaw! Bayaw! Sabto tayo, kato ka, apel, kay ikaw may kiyamuran. Okay, namangunan si Bayo. Ito bayaw, pagdali. Hala ba? Ano lang? Nakato, to. Woo! Saan mo to si Bayo? Konera. Ana. Kinamuran si John Paul, kiyamuran na. Ah.
Video Oy, di ka maklaro, oy, di ka maklaro. Video lagi na. Sige na mo diya. Okay, okay, init. Smile ulit, smile. Hala. Pailan mo na isli. Tunga! Tunga sila! Tunga mo! Dali, kakayan man ha si Ante. Okay. Tingin din sunod og si Ante Abel diha. Sila nag-on. Abel na sila. Oh, lako na, lako na, lako na. Naana dun sa parte. Ayo! Awal na. Oh. Ay, naman. Pagdanete. Ay, may parte. Nara, katag. Sige natin. Okay. Akasense. Excuse mo. Dali ka. Ano ba? Ano na? I-capture. Sige pa. Lagi sila. Kailain. Sige pa, alam mo, Tidel. Kaya lang. Hama ko yalan. Wa. Ay, sawot sa bilay sa kaya lang. Gaganit. Gagan. Sige. Pinagbilinda na pa. Oh. Ama sila. Nasa country. Si Kuan. Wala lang sila. Asa pa si? Duwa. Asa pa? Sige, duwa ka na lang. Sige, sige. Okay. Kuwangan man. Oh, picture is bleeding. Right? Baho dia. Sige. 1, 2, smile. Ayun. Kada. 1, 2, smile. So pagkahuman sa paniudto na ay siesta gamay na ay kanta-kanta no sinang Marlita din ha, ang uban nagduyan-duyan, ang uban nagpalandong, ang uban na naghipos no. So bibo kayo no, simpleng kalipay gyud kung na-feel during the pita. Naka-attend sa birthday sa akong ig-agaw. Ug tungod kay layo man ang amo so niuna mi uli Salamat. aron Kuha dili na si may Bibi, no? magabian no. Medyo 2 hours po ang biyahe pa uli. And sa among pagpauli via Alicia nakita namo ang Alicia Panoramic Hills diha no. So worth it ang trip. Ni-stop over di mi kadyot sa farm kay maghatod sa feeds and nikaon sa dragon fruit. Yay! Tamis? Wow! Tilawan ang dragon fruit. First nga bunga sa dragon fruit. Tamis! Kami nag-irip pa ni.